Philippines world. Og niya na po ang inyong alagad. Here I am again, Junjun Olivar. And of course, yan nga taong ko. Welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. So, karon guys, July 20 to 2021. And of course, padung ko matungas ron sa moto. Oh my god, kalayo pa tawon tungason guys. Yang ginahinay ko sama mag-istorya dan eh. Tanawa sa likod guys, super likod sa lugar. Niyata sa La Union. La Union Kandihay Bohol. Ginoo ko gihangat nako. And oh my god, super malayo pang umaga. Sa bago pa sa tong channel, please go og share, like, and of course subscribe. Subscribe si Junjun's TV guys. Og i-click ang notification bell para updated mo sa mga latest na video nga kong i-upload. Ano na ako may istorya? Kaya grabe hangata. Apa itong ason? Okay. Oh my god. Ganahan ko sa lugar te. Napagusto nga to nga makita na nila magkinabiuhan. Sa tura ko mag jagaw-jagaw istorya sa taas ka sa. Okay. Kaya taas nga building na with color green ang atop. The roof is color green. That is La Union High School. And of course, kaning niya sa nalingin, that's the shrine of La Union. Sa katunay nga na ng shrine na basta simbahan na isa sa La Union. Nga lingin. That ko na nila miraculous. Sa kanang ingon kanina na kanang mo na sentro sa La Union. Karing saida dire guys, mo na ang Alicia dapit. So kana nga saida na kung makaklaro pa mo kanang mutuhan na ay wag mga kaan mao na ang sleeping giant of Pagahat, Alicia Bohol. And that one katong mga moto tuada to amo to ang moto sa Labawan. That is the Alicia Panoramic Park, if I'm kanang ugwa ko masayo, if I'm not mistaken. So ang view diring dapita is very unique, no? Unique ato. Kato mo tog mabukid sa Mabini. Ano na ang bukid na sa Mabini, side sa Mabini. And again, kato nga side is Kugtong. And the sentro sa Kandihay is kato. Di na maklaro ka dito ay tumoy sa Kampanaryo. And that one is Kankuka Hills of Kandihay, Abihilan, Kandihay, Bohol. And then kana nga side naada na ang Kanawa. Kani kay padung man sa tubod nga to ang Kanawa. And of course kadto nga side guys, naadiha ang naadanha ang Altams Destinyland. So makita nimo side by side gud sa ang kaan. Sa diha ko ning tungas, diha ko ning
ra kaadto magpas motor. And then dari pud nga side, mari ta dari nga side. Makita ninyo ang eskwelahan sa Pagahat Elementary School, Pagahat Kandihay, Bohol. Inja kato nga kuan na ag gym danha nila sa Pagahat Kandihay, Bohol. Janap ang Pikas na dahag barangay hall, and then ang Pikas na pag barangay hall sa Pagahat Alicia, Bohol. Again kana naamo na kanang motohan na klaro man na that the center of the kuan mo na ang Sleeping Giant. Kung ato ka sa karsada mo tan-aw mura jud na siya og Sleeping Giant, nagkub nga kuan din ang kaning isang gaway na mura na siya og daunggan sa elephant, Sleeping Giant. Giant elephant, Sleeping Giant elephant nga nagkub. Then na isang sungo mura, basta kay og ato kadto dapita sa karsada magtan-aw mura jud sa side, mura jud sa porma og sleeping elephant, giant elephant. So very very unique no. Kaning mga motoha dinhi mao po ni nagporma og motan-aw kas datos Altams, nagporma po ni siya og mga kuan usanis nay mga formation sa moto nga naka murag nay kuan. I don't know kung asa tong kanang moto nga kanang face of kanang sa Ginoo. Murag kana siguro pod kanang Sleeping Giant. I don't know kung asa dapita to. Kung adto mo tan-aw sa kuan sa nga Altams. So very kuan, very nindot nga lugar guys. Imagine relax ganina pag abot na ho, gihal-hal man gid pag abot na ho dare. Inja mawa mag imong kakapoy, kabudlay kay aning tanaw nimo relax ang imong kuan, relax ag imong nahon na tungod kay aning tanaw nimo palibot ni ja. Nindot kaadyo ang maong palibot. The creation of the Lord is very kuan di jud nato kanang di nato sana tugkad ang gahom sa Ginoo ang gidahan basta daghan. And then kana na again mo nag-shrine, a miraculous shrine. Pinasa ko na rin kanapang ko na masayo basta kay murag something like that. Nakana po nanay muto nga gamay po do. Daghang mga muto-muto. So kaning dani og ma-develop ni. Dami po siya og develop. Tangan ni dani ko. Kay as in nindot nga lugar. Nindot siya. Tangan mga nindot nga ipamutangdan. Okay. Basta as in kuan jud, unique siya nga kuan, unique siya nga kanang nga ay pagkamuto. Gumikan siya sang palibot nga nindot pas imong uyab. Mauna. Dito po sa Kankukak, same kana po siya. Ang napo daton sa Pikas nga side mong po daton kay naman murag mini Switzerland. And dani wa ko ikabunzag dani kay mo man daw gibunzag dito kadito sa Kankukak pag tanaw na ho. Uy dai murag pastulan sa baka nga murag nasa Switzerland. Ang ganing dani wa ikakuan kay wa ko'y idea og unsa ni basta kay ang formation ra sa mga kuan mga moto dapat dare moto ang pakitan. Imagine unsa ka cliffhanger, unsa ka kuan, unsa ka sus mura man jud pang grabe gid sa kuan mura hapit sa 90 degrees ang ijahang kuan, ang ijahang pagka slope ba or item jama na po kuan as in very nindot kadyo
Niya ni sa Kanihoy. Sa tingan dito nakalipat mampu ko. Katan imoy Ginoo ko dali ako makalimot makahinumdum na pod. Sama ra good pod nga na gikalimtan. Sama ra good pod nga imong gikalimtan, imo kong gikalimtan unsa sa dihang makahinumdum ka nung kailangan mo na ako. Charot. Sa tuwing kailangan mo ako, yun pala naalala mo. Ay, nanay! Humuhugot na naman. Paluwagan sa nato. Ito na. It's very kuan. Canada na. Sawa na hibaw sa kuan. Ang laon yun guys, mauna ang junction. Paingon na. Junction na paingon sa Mabini. Mabini Bohol. Then dito sa Mabini ito ay Chidi. Nga dito na punta. Chidi. Tada. So, basta, wala ko lang ikasulti dani guys. Ako na nagitiwas na yung 13 minutes video. Canada na. So diyan ako guys. Super grabe hangin no, huro-huro. Sama sa idahang gugma nga naghuro-huro sa una. Karon wa na. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town,